Ang pag-anhi ni Jesus sa kalibutan mao ang pagluwas nato. Nya di gyud ta maluwas basta dili ta magsunod og mga sugo. Mao to ang mga kuan kadto mga Israelita sa panahon ni Moises, gitagaan gyud sila 10 ka sugo. Nya gikan aning 10 ka sugo, 10 Commandments, gahimo sila og more than 500 ka mga sugo, specific nga mga buluhaton aron sila mahimong luwas or mahimong balaan sama sa Ginoo. Unang usahay naglibog na sila, hain gyud unahon. Pag-abot na ni Hesus, dili na 10 ka sugo ang iyang gihatag kung dili ang essential part sa 10 ka sugo. Kasag-o pa ba mo's 10 ka sugo? Kinsay makasag-o gikas number 1 hangtod number 10 sa ato ng Katoliko nga hanay, kay ang uban sang sekta naa sad sila'y laing interpretasyon, wa kay ta magkaparehas. Sa Katoliko lang, kasag-o mo? Wala. Inyo ng assignment, i-Google lang, Google bang ana ingna Catholic 10 Commandments according to Catholic Church. Ana ang first tulo ana gahisgot nga ang Ginoo gyoy atong simbahon, ang Ginoo gyoy atong tahuron, sundon, balaanon ug di na kita magbaton og laing Dios-Dios. Mao nay first three. Nya gikan sa ikaupat ngadto sa 10, pulos na gina paghigugma sa atong isigkatao. Tahura imong mama, ayaw pagpatay, ayaw pamakak, ayaw panapaw, ayaw kaibog, uban pa diha. Mao na gi-summarize na ni Kristo nga ang essential part sa 10 Commandments mao di ay ang paghigugma sa Dios sa tibuok mong kasing-kasing, sa tibuok mong hunahuna, sa tibuok mong kusog, sa tibuok mong kalag. Siya ra gyud mao'y Ginoo. Mao na nay essential. Nya ang ikaduha, higugmaa ang imong isigkatao sama sa imong kaugalingon. So duha gyud ni kasugo nga dili na pwedeng buwagon. Nya ningon dayon ning lawyer kaning magtutudlo sa balaod nila, ningon, "Sakto gyud, Lord, kanang imong gisulti nga duha ka sugo, mas importante pa na sa pagsigig halad og mga mananap, siging halad og mga kwarta, 10% tithing. Mas importante pa na kay magunsa magsige kag offer og mga mananap, imong ihawon mga baka pa gyud, mga karnero, unya gasige kag dumot sa imong isigkatawo. Magunsa magsige kag hatag og tithing nganhi sa simbahan, pero gasige sa kag practice og tuo-tuo aron naa kay daghan nga madawat sa imong kwarta. Nahigugma kas kwarta. Sige, lingay mong tupad. Ing na mutuman ka anang sugo ni Kristo? Na tuman ka? Kung imong higugmaon ang imong isigkatao sama sa imong kaugalingon, imo dieng pagamyan ang ilang agianan, imo gyud ang kuralon ang ilang agianan o imong padak-an? Tubag. Kung ang imong kural ba nakapagamay sa ilang agianan dito sa imong silingan, nya nahigugma kanila sama sa imong kaugalingon, imong padak-an ang ilang agianan o pagamyan? Hinay kay mo motubag kay ngano man otro man sad mo nga kusog. Kusog kay mo duki-duki ana mga yuta, mga utlanan, di gyud paagian ang akong tugkaran kay mabantok ko niya. Kung imo nang gihigugma ang imong silingan sama sa imong kaugalingon, nganong di man na nimo paagion das imong tugkaran? Di ba? Nga moagi man sad ka diha. Di sa to paparehas ra mo kay imo gunang kaugalingon. Daw kay kanang imong tanom, di gyud ka manghatag anang imong mga bunga sa imong mga tanom ngadto sa imong silingan, ug mokuha gay sila sa imong tanom, imo gyung pusilon. Ana. Anya kung nahigugma kanila sama sa imong kaugalingon, nganong imo manang buhaton? Malipay ka nga mukaon sila. Ingka, unya sila, pader. Sila, pader. Wa man sila mahigugma nako sama sa akong kaugalingon or sa ilang kaugalingon. Ila man pangwaon akong tanom. Dili na na mao importante. Mao bitaw nga si Kristo, usa sa iyang mga instructions unsaon paghigugma, naa sa John chapter 15, ningon gid siya, "Higugmaa ang inyong kaaway." O John chapter 15 ba na? Nalimot na ko. Bugo-bugo taning kuan. Basta ningon siya nga higugmaa ang inyong kaaway. Nya pagpakamatay mo para sa inyong gihigugma. Ah, na siya. Di ta magsigi og base sa atong paghigugma sa atong isigkatao sa ilang binuhatan. Kay kita gud usahay magsige man ta nang an eye for an eye, a tooth for a tooth. Muna si San Pablo diri sa unang pagbasa, niingon siya, "Gigapos ko sama og usa ka kriminal tungod aning pagsangyaw nako sa ebanghelyo ni Kristo. Nagantos kog maayo ani, pero wa gapusa ang ebanghelyo." Ug unsa may ebanghelyo? Ang gugmas Ginoo nato. Sige, lingiyay mong tupad, ina andam ba kang gapuson sa imong paghigugma sa imong isigkatao? Sugot ka gapuson ka? Mao na si Lorenzo Ruiz, atong unang santos, gigapos, gipatay dito sa Japan. Niantos kay nahigugma man. Mao na ikaw asawa, gapuson ka sa imong bana, nya kulatahon kag maayo, unsa may imong isulti? Unsa imong isulti? Kaning gisulting San Pablo ngadtong Timoteo, ningon siya, "Kung namatay kita uban kaniya," or uban ni Kristo, "mabanhaw usab kita uban kaniya. Kung mulahutay kita, maghari usab kita uban kaniya. Kung ilimod ta siya," pasabot di na nimo siya sundon, "ilimod usab kita niya," di na sad ta niya dawaton. "Kung kita dili magmatinumanon," pasabot ato siyang supak-supakon, "magpabilin siyang matinumanon kay matinud-anon man siya." Ang Ginoo, mga igsuon, dili mo usab-usab sa iyang desisyon. Ang iyang paghigugma nato, for better, for worse, in sickness, in health. Unsa pa nang usa? For richer, for poorer. Hangtod Dios kamatayon. Mao nay paghigugmas Ginoo nato. Nya faithful kay siya ana. Usahay kita di man ta faithful, pero ang Ginoo pabilin gina siyang faithful. Kinsa ninyo dinhi ang faithful gyud nga mopalit og slot? Taas ang kamot. Ah, tulo ra ka buok. Kamong uban depende lang. Ana unang ato, depende lang, no? Ah, ayaw ana kay makuha ta siyawa. Kinahanglan permanente gyud ang atong paghigugma sa Ginoo labaw sa atong kaugalingon. Nya ang paghigugma sa atong isigkatao sama sa atong kaugalingon. Mao gyud atong buhaton. Mao na kaning pagpalit og slot, unsa man na siya? Kining pagpalit nato ani ato mga slots dinhi ba, kanang SBF dag 500 pesos para sa kumbento, kaning MMHD 1,000 pesos para sa kapilinya. Unsa man na? Ang kumbento simbolo sa presensya sa Ginoo. Lugar diin makita nato ang Ginoo. Ang kapilinya, kanang atong shrine sa Our Lady of Fatima didto sa San Remigio, replika sa Our Lady of Fatima nga chapel didto sa Portugal, the only replica in Asia and the only replica in the Philippines, simbolo sa na sa presensya sa Ginoo pinaagi sa mahal nga Birhen Maria sa Fatima. Nya kung ato nang tagaan og paghigugma. Pinaagi sa pagtubag sa iyang panginahanglan kining atong pagpalit og slots. Magantos ta usahay kay usahay imo nang ipapalit og sudan arang-arang, ipapalit na nimo tingali og imong mga gadgets, mga sinina og uban pa, pero di na nimo na buhaton kay imong ipalit og slot. Magantos ta, pero matod pa ni kuan lagi ni San Pablo, tinuod gyud nang giingon, kung namatay ta uban kaniya, mabanhaw sa ta uban kaniya. Pasabot ug magantos ta aning atong pagpalit og mga slots, masulbad sad ang atong mga problema financial. Kay kung kitang tanan, mga igsoon, mahimo nang manggihatagon sa Dios non nga paagi sa pagpanghatag, masulbad gining problema nato, ekonomikanhong problema nga naghasol ron sa tibuok kalibutan, labi na gid natong mga kabos. Ang kuwang ra gid aning atong kalibutan karon ang pagkamanggihatagon. Usa lang ka prueba. Naa goy usa ka tawo magkupot og $200 billion. Usa ra na ka tawo. Imagine na, usa ka tawo nagkupot og $200 billion. Unsaon man na niya? Nya dunay 1 billion, more than 1 billion katao nga maglisod ganig kaon katulos usa ka adlaw. Oh. Dili na tinuod. Di man mo mutingog diya. Kana ang kakuwang aning pagkamanggihatagon. Moingon ka krisis ang kalibutan, lisod na kayong kalibutan karon, di oy, dato kayo ang kalibutan. Pilipinas, ingon ta nga mobiya tas Pilipinas kay lisod na kaistanan, giilugan man gani ang Pilipinas sa mga superpowers nga mga nasod. Gailog sa Pilipinas kay rich kay ang Pilipinas, dato kayo ang Pilipinas, tungod lang nis atong pagkadili manggihatagon. Kusog kayo ang atong kadaw, kahakog. Mao nay atong nakapahimong pobre sa atong nasod. Dili ning kakuwang sa ekonomikanhon nga sistema, kung dili ang atong batasan nga purti gyud ka mapahimuslanon sa pipila natong mga leader sa atong nasod, masimbahan man o magobyerno. Grabe ta ka self-centered, di gid ta manggihatagon. Naay mga manggihatagon, pipila ra. Nya di man sad na kaayo palingkoron, di kay palingkoron, no? Sige, lingay imong tupad. Ingna bahala nagwa ta hatagi, kinahanglan manghatag ta. Ingna bahala nagwa ta hatagi, basta kita manghatag ta. Oh. Nya di na mo'y question. Ikaw nya sila pa di man na manghatag nga rin nato. Nya kita magsigitag panghatag, alkansi ta. Ayaw kabalaka. Di na ta mangandoy nga manghatag pa ni mga tawhana kay naungo na na sila sa pangurakot. Unsa may atong pangayoon? Ang gisaad sa Ginoo na kung kinsa tong manggihatagon, hatagan sad sa atong Amahan. Mao na ang atong gugma adto gyud sa Ginoo, dili gikan anang atong isig katawo. Kamong mga bana, ayaw mo paglaom nga kanang inyong asawa mo nay mohatag ninyo sa inyong gikinahanglan. Di na kahatag, buwagan pa kaana, magkalisod. No. Nao nga nay mong asawa, so but lang. Di ginakalauman. Asa man kamulaom, bana? Didtos Ginoo, sigihig hatag og paghigugma ang imong asawa, sigihig hatag og pag-atiman ang imong asawa, bahalag suklian kas iyang pagka maldita, pagkayawyawan, pagka-arrogante, pagka-domineering, sige lang, hatag lang. Ayaw na pangandoy nga tagaan kag pagsabot, paghigugma, ayaw na. Ang Ginoo na mohatag ana. Nya vice versa, kamo sang mga asawa, ay mo pagsigpangayo og kalipay anang inyong bana nga mao gyud mohatag ninyo sa inyong gikinahanglan. Sige laghatag sa inyong bana, tagain nagpag-alima, pag-atiman, paghigugma, pagsabot, pagdawat, kana isigig hatag. Ang Ginoo nay muhatag nato. Dili gikan sa imong bana, gikan sa Ginoo. Makurat lang niya ka nganong daghan kay ka grasya, nganong malinawon kay ka, nganong malipayon kay ka, nganong tagbaw kay ka sa imong kinabuhi. Gikan na nas Ginoo. Mao sa nay buhaton sa mga anak, sige lang yung hatag, siging hatag sa inyong ginikanan, sa inyong pagsabot, sa inyong pagtahod, sa inyong pagsunod unsa ilang gisulti. Bahala na mga buango na usahay ang ginikanan, demanding kay tanan, sige lang yun, bahalag maghilak na ka. Ana, ang Ginoo ray molipay nimo isip anak. Ay napagsigig subay-subay, ay napagsigig gumbol diha. Di ba? Nya kamo sa mga ginikanan, hatag sad mo sa inyong mga anak, bahala nagtapulan kay na, sige lag duwa anang cellphone, computer, di gani mo ampo, di gani mo simba, ug mo simba matuog ra sa dinhi simbahan, ana. Pero tuwa na gyud inyo, imong pakatulgon, di gyud matuog, kay siga kay mata, sige tulpok anang computer. Sige lang, tagai lang yun. Sige, higugma. Ang Ginoo nay mohatag nimo og kalipay isip ginikanan nga mahigugmaon. Og mauna nga matod pa diri sa atong tubag sa Salmo, "Tudloi ako sa imong mga dalan, o Ginoo." Ang pamaagis Ginoo, mga igsoon, dili gyud parihas ato. Love ang iyang pamaagi. Do everything out of love. Unang dunay moingon ako dinhi, "Pader, kanus-a man ka mohunong og pamaligya anang imong slot nako kon wa na ko'y gugma? Ug wa na ko'y gugma, mohunong nako og baligya. Kay kining akong pagbaligya, ang gugma ni nako sa simbahan, daghan pa kay tag bayronon." Ah, kaning atong bayronon lang dinhi, labing minus mga 15 million pa na kaning atong kumbinto sa para lang nas mga contractors niya. Og mahali ning atong, ako lang di mong i-update ang atong SBF DAG na natay halin nga 24,361 ka slots, naapay 35,639 ka slots nga available, tag 500 pesos per slot. Mudagan panig mga naanis mga pila maning 35, mga 17 million siguro ni kung mahatag gini nato tanan. Igo-igo gina natong ibayad sa atong mga contractors nga human-human na gud nato kumbinto nya. Ang ato sang Mother Mary's Healing and Deliverance, MMHD, para sa Kapilinya na nasa tayhalin nga 1,765, naapay 4,235 ka slots nga available, tag 1,000 pesos per slot. Unsa man ni siya, mao sad niya ang atong ibayad didto sa contractor kay gihuman na sad niya ang katong contract didto sa grounds bisan pag wa pa ta ka fully paid. So naapay mga around 6 million nga atong bayronon ngadto sa contractor. Og kitang tanan mutabang, kitang tanan muhatag sigon aning ato mga slot-slot, gaan kaayo. Muhatag kag 500 usa ka semana para sa simbahan, para ning atong SBF DAG, gaan ra gyud kay nas tanan. Pero ang impact ni ana sa imong kinabuhi, mao ang grasya nga hundredfold. Nya kung mauna ni ang batasan natong tanan, out of love maghinatagay na ta, nindot kay puy-an ang kalibutan. Imagine na mga pila ta, mga 1.7 billion ta ka mga Katoliko, mga Kristiyanos tibuok kalibutan, ug mahimo ning mga generous kaayo kaning 1.7 billion ka mga Kristiyanos, pagkanindota puy-an sa kalibutan. Bahala na lang na dihang mga around 6 billion, kay mga 7 billion man kuno ta ka tao tibuok kalibutan. Bahala na lang na mga 5 sa na diha, 5 billion kapin. Kita lang 1.7, mag hinatagay ta, basta nindota puy-an. O gato ning buhaton sa ginagmay natong paagi, makatagamtam sa tagkalipay nga tinuoray.